sa Dios nga nagpadayag sa gugma sa amahan nga ni kanato. Sa atong pagpaminaw ato sinatiyon kini maong gugma nga mao'y nagpalawom sa atong paglaom ug pagtuo sa Ginoo. Palihog manglingkod. Tinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Gikan ni Pablo nga sa pag-uot sa Dios, gitawag aron mahimong apostol ni Cristo Jesus. O gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes. Alang sa iglesia sa Dios sa Corinto, ug sa tanan nga gitawag aron mahimong bala ang katawan sa Dios. Na naiha diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus. Uban sa tanang tawo sa tanang dapit, nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, nga ila ug ato usab nga Ginoo. Ang Dios nga atong Amahan, ug ang Ginoong Jesucristo, maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios, alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo, pinaagi kang Jesucristo. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti, ug sa tanang hibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo. Ug tungod ni ini, nakadawat kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Jesucristo. Tigunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Pasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Jesucristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayigan ko sa kampuran ang imong ngalan, Ginoo. Dayon ko sa kanturan ang imong ngalan, Ginoo. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug dayigon ko ang imong ngalan hangtod sa kampuran. Dako ang Ginoo ug angay gayon nga dayigon ang iyang kadako nga dili matuig. Dayon ko sa kanturan ang imong ngalan, Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagadayeg sa imong mga buhat ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasanang sa imong mahimayaong kahalangdon ug nagasaysay sa imong katinulahang mga buhat. Dayon ko sa kanturan ang imong ngalan, Ginoo. Nagabatbat sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat ug nagamantala sa imong kadako. Nagasibya sila sa kabantog sa imong naghingapin nga kaayo ug nagaawit nga